The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In 2 Peter 3:9, the Word of God says, "The Lord is not slack concerning his promise, as some count slackness, but is long-suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance." Isaiah 60:1-2, "Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. For behold, the darkness shall cover the earth, and deep darkness the people. But the Lord will arise over you, and his glory will be seen upon you." James 5:7, "Therefore be patient, brethren, until the coming of the Lord. See how the farmer waits for the precious fruit of the earth, waiting patiently for it until it receives the early and latter rain." Habakkuk chapter 2 verse 14, "The earth will be filled with the knowledge of the glory of the Lord, as the waters cover the sea." Isaiah 61:4-11, "And they shall rebuild the old ruins, they shall raise up the former desolations, and they shall repair the ruined cities, the desolations of many generations. For as the earth brings forth its bud, as the garden causes the things that are sown in it to spring forth, so the Lord God will cause righteousness and praise to spring forth before all the nations." Psalm 22:27-28, "All the ends of the world shall remember and turn to the Lord, and all the families of the nations shall worship before you. For the kingdom is the Lord's, and he rules over the nations." Matthew 24:14, "This gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come." Sa dili pa kita magasugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ng adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Let us examine ourselves kung na ba tayo mga sala kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 nagaingon, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." For you, unbeliever, nga wala pa'y kaluwasan, gikinahanglan nimo ang dili ang pagkupisal, kundi ang imong paggamit sa imong kabubuton sa paghimog desisyon. The most important decision you can make, the decision to believe in Christ. Pagtuo kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas, aron ika maluwas. Acts 16:31, busa sa hilom magampo ta. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagkapasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala kanamo nining dapita pag-usap. Aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong grasya
grasyang ipabuhi mo pa kami. Aniya kami, gumikan lamang sa imong kaluoy, gugma, o sa lihok sa imong grasya. Salamat sa imong pagkamatiyon umanon sa imong mga saad. Salamat nini among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan. Welcome na usab sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niya pa kita magadupot nining atong tunanan nga giuluhan og how to be a winner in this life and in the next. Unsa na to pagkahimo mga mananaog nining kinabuhi og didto sa sunod nga kinabuhi. Okay, onas tanan. Atong tukbilo no sa katong mga punto sa doktrina nga atong gibiyaan kagahapon. Now, onas tanan ang magtotoo, kita nga mga magtotoo gihatagan og kabubuton. Gusto? Uban yan ang kabubuton, we always face gitawag og volitional responsibility in every aspect sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Og subo palandungon nga daghan sa atong mga kaigsoonang mga Kristohanon karong panahon na naghuna-huna, nagdahom nga sila nagakinabuhi sa Christian way of life bisan og wa sila'y pulong sa Dios sa ilang kalag. Kini sila, well, wa tayo mahimo, gitawag ni sila og mga hypocrite. Okay? Nagaparon ingnon nga dili man tinuod. So, kung wa kay pulong sa Dios, dili ka makakinabuhi sa Christian way of life. Dili gyud. So, ang mga magtotoo nga negatibo, way gugma, way gana sa pagtuon sa pulong sa Dios, way pagpanumbaling ining mando sa Dios nga patun-on ta siyang pulong, human kita maluwas magsigi ng tagtuon sa iyang pulong, agi ka nagsunod sa iyang mando, iyang kabubuton diya sa 2 Pedro 3:18 nga kita patubuon ang atong kalag, patubuon pinagi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, pagtuon sa kanang magtubo kita pinagi sa pagtuon o pag-ila sa grasya o kay balo kang Ginoong Hesukristo. So kini mga magtotoo nga atong gisgutan nga way gana, wa sila panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios, ang nagadasig gud ana nila, nagadasig niining maong matang sa mga magtotoo, maong ilang kinaiyang makasasala. The old sin nature is the one that motivates them. So, naa sila kanang mao kanang ilang area of weakness nga mao'y nagadasig kanila sa ilang personal nga kinabuhi. So, ang pulong sa Dios nagatudlo kanatong mga magtotoo nga ang Dios sangkap kanato sa mga kahimanan nga tumagamit to suppress niining gahom sa kinaiyang makasasala. By this time, nga taod-taod na mong nagasunod ning atong Bible study through the YouTube, it's presume nga nahimo na kanang bahin sa imong kalag. Di lang kayo nahimong bahin, kundi nagatuyok-tuyok na diha sa imong panimuot. It's already circulating in the stream of your consciousness o kininahimo na yung second nature sa imong kinabuhi. Pasabot na automatic na ba? Sa panahon nga nakaalinggat kang nakasala ka, dayon. Automatic dayon. Gamit sa rebound. 1 John 1:9. Okay? So, that is the
process nga gitudlo sa Dios, pinagi siyang pulong nga atong masupres, atong mapugnan, mabuntog kung mahimo ang gahom sa atong kinaiyang makasasala. So pinagi sa mga pulong sa Dios, particularly sa napulo ka mga kanang kasulbaran sa mga suliran nga gisangkap sa Dios kanato diga God's 10 problem solving devices, ang magtutuo mahimo siyang mananaog. He can be victorious over his old sinature's control. So mao na nga hinumduman nato kanang formula nga atong sundon nga knowledge of Bible doctrine, dugangan ka na sa itong pagtuo, ang resulta na atay espirituanong gahom. Okay? Nasabtan mo? Knowledge of Bible doctrine plus faith, pagtuo, ang resulta na makapanag-iya kita og espirituanong gahom. Dili ni atong gahom, dili tawhanong gahom, kundi Dios non nga gahom. Okay? Mo'y hinungdan nga nga bililhon importante kanang mahinungdanon pagayo ang pagtuon, pagtuo sa pulong sa Dios, labi na nining God's 10 problem solving devices. So sugod gamit sa kanang una nga nag-unag yung problem solving device, rebound. Sumala sa 1 John 1:9. So, unya human ka mo rebound, keep moving, padayon, ayaw hunong. Keep moving in your spiritual life. That's the kanang paaging gitudlo sa pulong sa Dios aron kita magmadinaugon na mao man ni atong gitun-an karon. So ayaw nagkalimot nga kining Christian way of life, paagi sa pagkinabuhing Kristohanon, dili ni kasagaran nga paagi sa pagkinabuhi. It is a supernatural way of life. Ug tungod niya na, it demands a supernatural way of execution. Di man mahimo ni mo mo execute kanina pinagis mga tawhanong mga pamaagi. Dili. So, mao na nga niya itong mga igsuon na itong mga magtutuo nga wala lagi sila panahon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Kaya in the first place, wala lagi sila higana. Wala sila gugma, wala sila tinguha nga mo tubo ang ilang kalag. Wala sila kainit. See? They don't have that desire. So, ang tendency yun nila, ibaw ka, they begin to doubt sa ilang salvation. Musugod na sila duha-duha. Luwas maka ako nagtiyaw mo na. Ning doubt na sila, nagduha-duha na sila tungod kay wala naman sila spiritual momentum. Kung kasabot ka, wala sila mo padayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Ninghunong naman sila. Tungod kay wala naman sila doktrinang sod sa ilang kanang kalag, kanang mangutanag sila. They will begin to question their security or their salvation. A negative believer ba? Atong ihisgutan man ni gahapon po. A negative believer is a confused person. Kanang nagkaguliyang ng iyang panghuna-huna. Disorganized, disoriented, ngadto sa reality of life, miserable, alaot, makaluluoy, dili malipayon, dili siguro, dili makabarog siyang kaugalingon. Sa laktod nga pagasulti, he is a loser believer. Pildiro. Okay? So, okay, ang sige sulti diya sa 1 Corinthians 3, 1-3. Nagaingon kini ang maong mga bersikulo.
But I, my brethren, kini si Pablo nagsulti niini, but I, my brethren, kaning brethren, mga sakop ni sa harianong panimalay sa Dios, royal family of God members. But I, my brethren, cannot teach you the way I taught the mature believers, because you are still baby believers, carnal, babes in Christ pa. So, sa ato pang pinulungan, way buot. O pa may buot kay mga bata pa man lagi. So, mo na ingos Pablo nga, dili ko makatudlo kaninyo the way I taught the mature believers. Tungod kay mga bata pa mo, mga kanang wapay buot. Now, unsay gisulti sa Galatia 3:26, you became children of God pinaagis pagtuo kang Ginoong Kristo. So, kung baliko na to ang rebound, kung baliko na to sa paghisgot kini, sa diha nga ikaw magtutuo, I am addressing this to us nga mga magtutuo, okay? When a believer rebounds, kung mogamit na siya niining kanang recovery technique o kanang rebound technique, spiritual siya. Mao na iyang kaimtang. Apan kung siya, iya lang unsa na din niya panubalingon, if he ignores to rebound, unsa, magpabilin siyang karnal. You see, it's a matter of choice. It's a matter of choice. Narag yun di mas pagpili. Mahimo God, mahimo kang makarnal, mahimo pong spiritual. Kay, ang spirituality is the control of God, the Holy Spirit. Okay? Ang carnality is the control of the old sin nature. Yes, as simple as that. So, kung ang nagdumala sa imong kinabuhi mo ang Espiritu Santo, you are spiritual. Apan kung ang kinayang magasasala mo ay nagadumala, diha sa imong kinabuhi, you are carnal. So again, it's a matter of choice. Now, kung saan mo pagka-spiritual? I just said, na spiritual ka kung ang Espiritu Santo mo ay dumala kanimo. Na ato ragong tukbilon kining bahin sa doktrina sa Espiritu Santo, bahin sa Holy Spirit. Okay? So this is some kind of the study of pneumatology. Kaya ang pulo nga pneuma is spirit. Pneuma is a Greek word. So, when we study the Holy Spirit, pneumatology ka na. Anay pangutana? Okay. Pangutana, tingali ka. O na ay mga bisan mga magtotoo, mangutana nila, is the Holy Spirit a real person? Tinuod ba gud siyang persona? Yes, of course. The Holy Spirit is a real person. Tinuod siyang persona in the same sense nga ang Dios nga Amahan ug ang Dios nga Anak mga persona. Naa ka na nato mabasa sa 2 Corinto 13:14, 1 Pedro 1:2. Now, ang nasayon na ang Espiritu Santo mo ni ikatulo nga sakop sa balaang Trinidad, and one in essence with the other two. Okay? Ang ilang kinaiya pareha. 2 Corinto 3:17. May daghan nga mga scriptures nga nag-ascribe ni sa Espiritu Santo all the attributes of deity, ang tanan nga mga kinaiya. Ang Espiritu Santo is not merely a divine attribute of God. Dili lang kay Diyos nung kinaiya. No attribute would be spoken of by the personal pronouns nga sa in English nga grammar. He,
Personal pronoun, he, him, and his. Nor could an attribute makagiya kanimo, makaaga kanimo into all truth. John 16:13-15, or restore and give life. You see? Genesis 1:2, Job 22:4. So, sunod nga pangutana, is the Holy Spirit deity? Diyos ba? Espiritu Santo? Of course. The Holy Spirit is deity. Now, kadtong nagasalikway, nagadumili sa pagtuo ni ining konsepto sa Balang Trinidad, magkanunay ra ba sila pangita, kanang pangita o magsusi to reduce the Holy Spirit to nothing more than an influence. O na ilang huna-huna na influensya lang ang Espiritu Santo. Just as they try sa pagpaubos o lower sa Diyos nga anak ngadto sa ordinaryong tao, to mere man. Now, giingon din pag-eksplikar nimo nga the incorporeality sa Espiritu Santo. Wa ni magakunhod sa iyang personalidad than it does the Father, nga equally invisible masama kaniya. Silang tulo invisible, gawas lang ang usa si Ginoong Jesucristo. Siya ray sakop sa Balang Trinidad nga makita, visible. Samtang din ni si Ginoong Jesucristo sa una niyang paganhi, first advent, of course nakita siya sa mga katawan sa iyang mga disipulo at tong iyang mga kanang mga estudyante, mga tinunan. You see, siya ra ang makita nga sakop sa Balang Trinidad. Ang duha, Diyos Kamanog, Diyos Espiritu Santo, way nakakita. Now, sunod nga pangutana, unsa may kanang responsibilidad o inunta ministry sa Espiritu Santo ngadtos dili magtotoo. Okay, paminaw. Ang ministry sa Espiritu Santo karon nga nagapahimo ni ini nga non-meritorious faith, way merito nga pagtuo sa usa ka di magtotoo, epektibo kini for eternal salvation nga gitawag og efficacious grace. Mao ni ang iyang ministry ngadto sa di magtotoo. So when we explain this in English, the present ministry of God the Holy Spirit that makes the non-meritorious faith of an unbeliever effective for eternal salvation, mao kini nga efficacious grace. Kay kunwa kining buhat sa Espiritu Santo sa kanang convert, sa kabig sa dili magtotoo, ang kung volition lamang, dili kini mo resulta sa eternal life. Nagkasabot ka? Without this work sa Espiritu Santo in converting sa kanang kabig sa di magtotoo, ang iyang kabubuton alone di ni makaresulta og eternal life. Sa dihangang di magtotoo makadungog sa maayong balita sa kaluwasan, patay man siya spiritual. He is spiritually dead. Apan sa dihanga siya mutuo kang Ginoong Jesucristo, siya exhibit yan ang iyang pagtuo, bisan nga siya patay spirituanon. Okay? He exhibits his faith of a spiritually dead person. So, unsaon nun pag kanang pabuhi sa kapatayng tao? How can a dead man bring himself to life? Dili man siya makapabuhi siyang galingon. What good is the faith of a spiritually dead person? Unsa may
kaayuhan yan. Now, ang di magtotoo is totally helpless. Wa gyud siya mahimo siyang kaugalingon nga iyang makabot ang kinabuhing dayon sa iyang spiritualidad nga kahimtang. Dili. Ang Diyos Espiritu Santo sa iyang gitawag og matchless grace, dili katupngan, dili malabuhan nga grasya, maoy mo unsa will come to the rescue. Ini karong di magtotoo nga nagpositibo. Nagpositibo man siya karon. Mingon siya mutuo ko. Una, He makes the gospel perspicuous. Ang but pasabot, ang Espiritu Santo. Kining atong isgutan ng buhat sa Espiritu Santo. Siya mo himo sa maing balita kaluwasan nga labihang klaruha. Perspicuous. So, iyang himuon kadtong pagtuo. Katubang pagtuo nga ngadto kang Hesus Kristo, He makes it effectual. Pinagi sa kanang sangkap sa Dios nung gahom to produce the intended result and purpose. Nga mao ang kalwasan. Nasa episode 2:8 ka na. We have been saved by grace through faith. That not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest any man should boast. Now, unsa may kanang katungdanan yun ta role. Unsa may Bisaya og role. Unsa may papel inula nato. Unsa may papel sa Espiritu Santo bahin sa kalwasan. Okay, mo kining tubag. Ang silang tulo nga sakop sa balang Trinidad kanang nalambigit silang tanan. Silang intiro nga balang Trinidad na nalambigit, they were involved sa unsa pagkamatay o pagbanhaw kang Hesus Kristo. O ang Diyos Espiritu Santo specifically mao ang ahente, the agent of salvation. Siya ang magapadayag sa mayong balita sa kaluwasan, Genesis 6:3, o mohimo niya ng pagtuo sa tao ngadto kang Hesus Kristo, makes man's faith in Christ effectual, na epektibo, Efeso 1:13, so that ang pagtuo sa magtutuo na karon should not rest on the wisdom of men, but on the power of God sa gahom sa Dios. 1 Corinto 2:5. May hinungdan nga ang magtutuo naluwas pinagi sa grasya through faith. Ephesians 2:8 and 9. Ang iyang pagtuo nahimong effective, is made effective pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. So, mao siya ang agent of salvation. Okay? Now, what is the ministry of the Holy Spirit to the believer? Human siya maluwas. Okay? Ang post-salvation, okay? Ang pasabot sa post-salvation, human, maluwas ang tao. Ang post-salvation ministry sa Espiritu Santo ngadto sa magtutuo, gitawag kini og kanang pagpuno sa Espiritu Santo, filling of the Holy Spirit. Efeso 5:18 nga nagapahimo sa maong magtutuo to walk by means of the Spirit, nga magakinabuhi siya pinagi sa Espiritu. Galatia 5:16 sa paagi nga gitawag og worthy of our station in life. Ephesians 4:1. So, tungod kay ang tanang mga magtutuo na dugtong o nahiusa naman kang Ginoong Hesukristo, they are now able to be sustained. Sila sustainer, mao ba na Bisaya, nourished, nga kanang kadugangan ng ilang
kalig-on o empowered atagan sila gahom sa post-salvation ministry sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo gihapon ang mo lihok niini. John 7:37 to 39, John 14:15 to 17, John 16:13 to 14. Thus, ang mga magtotoo mahimo silang partakers, mag-aambit sila sa divine nature in experience, just as they are in position sa ilang kahimtang. 2 Peter 1:4. So ang Espiritu Santo nag-agak, nag-lamdag, guides believers into all truth. Mao siya ang magapadayag, magapatinaw sa mga magtotoo ngadto sa mga tanang kamatuoran. John 16:13 to 15. So, ingon nga maoy tigsuwat ingon ta author of the Word of God, the Father. As the divine author of the Word of God, the Father, mao kini ang una-una ni Ginoong Kristo. 1 Corinthians 2:16, Hebrews 3:7, Hebrews 4:12. Una-una ni Kristo ang pulong sa Dios. The Holy Spirit guarantees mo garantiya sa hingpit o tukma accurate nga pag kanang sabwag sa mensahe sa Dios ngadto sa mga katawhan in the original languages sa Balaang Kasulatan. 2 Samuel 23:2, 2 Timothy 3:16, 2 Peter 1:20 ug 21. Sa tibuok kasaysayan, ang Dios Espiritu Santo reveals the truth ngadto sa mga katawhan og nagakumbiktar sa di magtotoo pinagi o tungod sa iyang sala, iyang pagkamatarong o sa paghukom. So, the Holy Spirit reveals the truth to men and convicts the unbeliever of sin, righteousness, and judgment. Galatians 6:3, John 16:7, 14. So, may nung danon kining atong tuki bahin sa lihok sa ministry sa Espiritu Santo. So akong balikon, spirituality is the control of the Holy Spirit. Carnality is the control of the old sin nature. Now, imposible ra ba sa magtotoo sa kanang pahimuot sa Dios when he is controlled by his old sin nature? It's impossible for him to please God. You see? Now, sa higayon nga ang tao maluwas, dunay duha ka mga butang, nagunang mga butang ang mahitabo ngadto kaniya. Unsa man ni? Mahitabo niya ng tawhana nga naluwas, permanent, eternal relationship with God through faith in Christ. Ikaduha, temporal. Ang temporal, fellowship with God. Pakigambitay sa Dios. Now, ngano man yung temporal man? Tungod kay matangtang man na ang atong relasyon, temporal fellowship, matangtang sa diha nga kita makasala. Sa diha gyud nga makabuhat ta og sala, matangtang ang atong fellowship with God. You see? So, automatic suod kadayon dito sa cosmic dynaspheres ni Satanas. CD1 o CD2, cosmic dynasphere ng CD. Sa diha nga makasalata, putol lang atong fellowship with God. That's why it's temporal. Apan ang Dios tungod sa iyang grasya,
nagasangkap ka na ito paagi nga mahibalik kita ngadto sang sod siyang plano pinangis paggamit sa 1 John 1:9 o rebound. So, nakasabot ka na. Apan katong imong eternal relationship dito sa itaas, that is permanent. Hangtod na kana, di na matangtang. Why makatangtang? Why gahom? Why tao? Why gahom ni kalibutan daily mga sakop na sa duwa? Why makatangtang kanimo sa imong relasyon? Nobody can pluck you out from the hand of God, from the love of God. So mo na nga atong hinumduman kining mga butang, duha ka major things that happen to us at the point of salvation. One is permanent and the other one is temporal. Eternal, katong union with Christ, permanent. Apan ang fellowship with God is temporal. It's temporary. Tungod sa diha nga kita makabuhat og sala, magawas ta sa atong pakigabitay sa Dios. So, do not hesitate to use rebound. Ayaw gyud pagduha-duha. Gamita gyud na. Moment by moment. Kung ikaw nagabuhat og sala, moment by moment pod. Automatic. Make it as your second nature lagi. Now, mo to si Apostol Pablo, iyang gisultihan ng mga taga-Korinto nga mga magtotoo to be spiritual and continue learning Bible doctrine so he can get through them. Makatudlo na siya ngadto kanila og mga kanang advanced na nga mga pagtulunan sa pulong sa Dios, advanced Bible doctrine. So, iyang isultihan, di pa ko katudlo ninyo sama sa akong gitudlo sa mga mature believers. Kamo mga bata pa man. O pa man mo'y alamag, o pa man mo'y buot. So, mo na nga, kung sa tawag nato sa mga carnal believers, sarkikos. Diya sa 1 Corinto 3:2, tas versikulo 3 na naghisgot ka ng carnal believer nga sarkikoy na sa construction sa ilang Greek grammar. Now, nagtuon ta nining mga butanga nga bahin kini sa plano sa Dios. So, we will know unsaon nato pagkinabuhi sa Christian way of life. Sumala sa gitudlo sa pulong sa Dios. Ug ato nang giingon kanimo nga the Christian way of life is a supernatural way of life. Ug tungod kay supernatural way of life man, naginahanglan kini og supernatural way of execution pon. Kasabot ka. Ang magtotoo naman siya kapilian whether he wants to become a winner believer or a loser believer. It's all a matter of choice. Naragyod sa imong pagpili. We have already studied the fact nga ang usa ka tawo nga motuo kang Ginoong Jesucristo nga iyang maluluwas, adunay duha ka mga butang nga may tabo lagi niya. He is in union with Christ, that's permanent. O he is in fellowship with God, temporary. Temporary na. Kaysa diya nga kita magasala, out we go. So, these two things had changed that person automatically at the moment of salvation. Karon, ang usa ka magtotoo who do not know this particular doctrine mentioned, kini atong gisgutan, mao lagi, he is a confused, disoriented, disorganized person. Bisan to magtotoo siya, luwas siya, ayaw gyud na saypa. Kaya di naman matangtang, di naman mausab ang iyang pagkaluwas. Once saved, always saved.
That is the doctrine of eternal security. Dili man giingon nila na sa English, so God is not an Indian giver. Dili siya mangilad. Unsa iyang isulti, tinuod, matuod. Iya gyud ang tumanon. He keeps His word. So mo na, once a believer, always a believer. Now, usa sa mga provision sa matag magtotoo mo kining rebound. Usa na nga provision sa Dios. Grace. Grasya ka na, husta? O ka na, gitawag na to grace recovery. So, mo itong giingon naging Pablo nga, 1 Corinthians 3:1 nga, my brethren, I cannot speak to you as I speak to mature believers because you are still babes in Christ. Wa pa mo'y buot. Kaya dumala pa man kamo sa inyong kinaiya magkasasala. You are still controlled by your old sin nature. Sa laing pagkasulti, ang babes in Christ are not growing spiritually tungod kay they have wrong priorities in life. Karong panahon na, ang mga katawhan, apel ng mga magtotoo, daghan sa itong mga igsoon, nangausab ng ilang mga pasiunas kinabuhi. They have wrong priorities in life. Mao na nga tungod niya na confused, disorganized, wa gyud magkadimao ang ilang kinabuhi. Bisan tulog luwas sila, ha? Ang mga magtotoo, kita kung mga magtotoo should apply doctrine to experience. Not apply experience to doctrine. Bali. So, ang husto, we should apply doctrine to experience, not apply experience to doctrine. Sabtagi na. Now, we should know how to move padayon sa pag-abanti, how to move towards spiritual maturity only through pinaagi lamang sa spiritual momentum. Ang buot pasabot ang magtotoo nga nag-build up, nagapalig-on sa iyang kusog, muscles. Is building up spiritual muscles. Ug nii nila mapagiha, can a believer grow spiritually? A rebound is one of the basic elements and provisions nga atong makinabuhi kining unique spiritual life. Unique ra ba? Sabot pasubot og unique. Dili kasagaran. Kulba hinam. Talag sa unra. Kining atong panginabuhi. Now, di man ang imong puluy-anan as a believer, unsa to? Ako kang labason ng imong pangunawa na unsa ang dapit nato nga may gahom sa Dios nga tong puy-anan. What is the kanang place of power we are supposed to live, to reside? May mental attitude na we call it operational divine dynasphere. This is the place of God's power. Just as the prototype divine dynasphere was our Lord's place of power, atol sa iyang unang pag-anhi din sa kalibutan. So, ayaw na ni kalimti kining 10 problem-solving devices. Okay? Ug atong tiban-an kini. Ato kang tagaan og ingnon ta memory aid. Ako kang tagaan og PMA. Unsa man ning P? Perception. Ang M, metabolization. A, application. So, hantod nga di na nimo makalimtan gyud. Perception, metabolization, application. PMA. Okay? Now, unsa ba tong, now review ho na to, ha?
unsa ba tong tulo ka spiritual skills nato nagitunan? Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, unsa ikatulo? Spiritual maturity. Okay, ang atbang niining spiritual skills unsa may tawag? Tulo pod ang atbang niini unsa man? Arrogant skills. Okay? Unsa maning kaning mga arrogant skills? Tulo man pod. Unsay una? Self-justification. Ikaduha, self-deception. Ikatulo, self-absorption. Now, unsa man ni? Ayaw ni kalimti. Ataga nga ko memory aid yapon, Operation JDA. Self-justification, self-deception, o self-absorption. Unsa man ning self-justification? Karabang mo kanang justify kasi imong kaugalingon nga imong himuon nga kanang mga tarungan ka ba mo justify kasi imong kaugalingon. Okay? Unya ikaduha, ang imong paglingla sa imong kaugalingon, you are deceiving yourself. Okay? Ug ang ikatulo, self-absorption, ang imong yung pagka-ikaw mo imong gitutukan. See? Ikaw, you, I, me, myself. Ikaw ra yun, self-absorb ka sa imong kaugalingon. Arrogant skills ni. Kasabot ka. So, ang una, self-justification. Marabakag mo kanang angkon ka nga mahing tao ka, mga kanang matarong ka. That is self-justification. Ikaw gihapon mo ng self kini. Then self-deception, nagalinglak kasi mong kaugalingon. O nagatotok ra gyud kasi mong kaugalingon. Wala na ng uban. Now, mo hinungdan nga si Pablo. Ako gibalik na ko niya. Si Pablo could not teach the Corinthian believers tungod lagi kay sila nga karnal. Na sila mga mental attitude sins, nga murag na converted na no nag mga pagdumot, kaligot-got. You see? Mao na, they were walking like mere men. Mao nagiingon diha. Ano sa maning mere men? Mga di magtotoo. Now, so, kini sila, gidumala, they are only controlled by their old signature. Now, ang usa ka magtotoo nga karnal, walks like mere men. Parihar yung mga di magtotoo. O kini sila ba, they will tend to be legalistic and self-righteous. Maura bagyoy kanang kalagmitan nga mahog na lagi sila pagka-legalistic o pagka matarong silang kaugalingon. Now, ang walking, paglakaw sa original nga Grigong pulong, giingon ni peripateo. Ang paggawi, panagawi. Walking din nagpasabot means not how he walks, how he talks, how he acts, but what is inside sa iyang mental attitude. Mao na ibot pasabot. Ang walking bag hisgutan din akong malikon nga walking here means not how he walks. Dili ang iyang paglakaw, ang iyang pagsulti, o sa iyang kanang pagpanglihok, kung dili unsay ana sa sulod sa iyang bagol-bagol. Pasabot na to. Iyang mentality ba? Sa iyang kardiya. Kay ang phrase nga mere men din nagkahulugan nga ikaw dumala sa imong
kinaiyang makasasala. You are carnal. And then, tendency, you will become reversionistic. So, magkinabuhi ka lang, samas mga di magtotoo. Basta? Although, kining maong magtotoo, carnal, mawa ang iyang kalwasan. Di man ina. Ayaw yun akalimti. Ang iyang kalwasan intact, hangtod na. Wa na pagka, di na matandog, di na mausob, di na mawagtang, di na matangtang. Magpabili na bisag unsan ng kanang kahimtang sa panginabuhi ni nang maong magtotoo nga karnal. Of course, karnal siya. Tuwa siya sa gawas. O di kay gawas tuwa sa sud sa kanang cosmic dinosphere 1 o cosmic dinosphere 2. Wa siya magapuyo sa iyang tukma nga dapit nga puluyanan sa iyang mental attitude nga mawang operational divine dinosphere. So, God still loves that carnal believer. Of course, waman mo ng gugma sa Diyos kaniya. So, ang malikod, ang Diyos naghigugma gyapon niya ng maong karnal nga magtotoo like the way He loved him when he was still inside the divine dinosphere. You see? Di mo usab. Ang gugma sa Diyos, dili mo usab. Remember always to use the rebound technique, the recovery provision. Ayaw gyud na kalimti. Make it as a second nature na diha nimo. Sa gisulti sa 1 John 1:9 gyapon. If we confess our sins, He is faithful and just. Kining He mo ang Diyos. He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Na, right after you rebound, you are back in fellowship with God. Balik ngangadto sa imong pagkigabitay sa Dios. Now, kini kung 1 John 1:9 nag-una niya ng pulong mo ang if. Sabi ni siya, kun. If. Now, kanang if diha is third class condition kana. Ang if it was true, mo na proteses. Condition ba? If it would be true or it would not be true, mo na third class condition. Then, ang resulta, apodosis, ang result. The result of confessing our sins to God the Father. Now, by the way, ikaw lamang ang magtotoo ang makagamit ni ining rebound. Ikaw lang. Asking forgiveness is not for all unbelievers. Only a believer can use rebound. Unbelievers cannot. So, kung malikon, asking forgiveness is not legitimate. Di nakakinahanglan mangayo o pasaylo. Umana ka pasaylo, ahoy. Dito sa imong pagdawat kang Hesus Kristo. Ipasaylo ng imong mga kanang pre-salvation sins. So, do not ask forgiveness na. Imo lang ang gisulti ko din sa 1 John 1:9, hinganli. Acknowledge, cite, enumerate, admit. Mora na mga synonym diha. Kaya ang original nga Gregong pulong ko diha, homologeo. Just name. Admitihi nga imong nabuhat ang mga sala. Cite, name, enumerate, acknowledge, admit. Mo na yung mga synonym nga buta-sabot sa homologeo. Kaya ang atong tanan nga mga sala were already judged at the cross. Penance is not needed anymore. Why? Nga naman. Because God does not tell us so. Waman mo yun ng Diyos nga pagpinitin siya. Si Ginoong Jesucristo was already judged at the cross. Si David miingog, siya gisulting David,
bahin sa iyang pagbuhat og sala. I have sinned against you only. Psalm 51:4 na. Now, kita kung mga magtotoo, by the way, we believers in the church age are royal priests. Kitang tanan, believer priests. We believers are responsible for our sins to God only. Underline that word only. Ngadto ra sa Dios. May hinungdan, we have to confess to Him only. Tungod kay kita, mga royal priests. Harianong mga magtotoo. God is not only faithful but just to forgive us our sins. 1 Peter 2:24, He Himself bore our sins in His own body on the tree, so that we might die to sins and live for righteousness. By His wounds you have been healed. Now, by the way, niya itong ipaklaro nimo nga ang 1 John 1:9, the recovery technique, the rebound technique, is not a license to sin. It is a license to serve. Kaya na may ubang mga magtotoo nga magpinulso po, sige magbuhat sa kunining mong sa total na may rebound, na may kanang pagsugid, sugid lang na ko niya. It is not a license to sin. It is a license to serve. We cannot serve God unless malimpyuhan kita sa mga kasaypanan, mga kasalanan. You see, sa diha nga si Ginoong Kristo gihukman dito sa krus tungod sa atong mga sala, ang hustisya sa Dios natagbaw. Sabta gina, didto matagbaw ang hustisya sa Dios. Thus, He now can forgive us. Sa diha nga kita mosalig kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas. Mutuo kaniya nga atong manluluwas. Mao na nga kita karon nga mga magtotoo ining panahon sa simbahan, sakop man kita sa harianong panimalay sa Dios, o at the same time aniya na kita nasod sa plano sa Dios ining panahon sa simbahan. We are now in phase 2 sa plano sa Dios. Ayaw na nakalimti. Niya na tas phase 2. Namdong ka sa tulong ka phases, tulong ka hugna sa kaluwasan. I mean sa plano sa Dios. The 3 phases of God's plan. Ang nag-una nini, salvation. Ikaduha, believer in time. Ikatulo, believer in eternity. So di ata sa phase 2. Believer in time. God already has provided us all the assets in order for us aron kita magtuman sa plano sa Dios dinhi nining hugna nga ikaduhang hugna sa plano sa Dios. Ang tanan nagaagad lang yun sa grasya sa Dios. Everything depends on God's grace. Ug kita na sayod nag-unsa ang grasya, it is God's policy. God's grace starts to move in our life. Niadtog yun, sugod yun atong gidawat si Ginoong Kristo nga atong manluluwas to the point of physical death or dying grace. Ato ning ipadayon ugma. Dinilang mo na kita kutob karon. Magampo ta, amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nining laing higayon sa among pagtuon sa imong pulong. Nining adlaw, inaot nga kini masilsil gayon sa among kalag, among maggamit, human mo tuuhi kini, tuuhi ug dawata kining tanan, ug amon na kini magamit sa mga lawlawang panginabuhi aron sa ingon niya na makabot namo ang imong buot namong tumanon nga mahimo nga mga mannaog ni ining kalibutan na ug didto na sa eternidad.
Salamat ning tanan o Dios bisan pa ning among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.